Sadaghan katuigan, kanunay kumadunggan ang adlaw sa iyang pagbalik. Si Jesus mo balik yun. Kung gihangyo ang tanan sa pagduko sa lamang ulo, alang sa ito ang pag-ampo, mag-ampo kita. O Diyos, nga labing gamhanan, naka sa kaitasan sa mga langit, nilimantak na O Diyos, magasugod kami sa mong Sabbath School Program. Ikaw magapanalangin sa matag-usa, mga participants, labinausap sa mga namina O Diyos, nga samtang kami magatubo diha sa imong grasya. Ikaw magadihog ka namo sa balang espiritu, o kanya magisalig sa ngalan ni si Kristo ng among manuluwas. Amen. Ayaw pagtanaw sa imong isip.
Good morning and happy Sabbath. Welcome kita sa atong Sabbath School program. Ang hanay sa atong programa niini nga taknas kapuntagon ang atong opening song. Iigahadalit sa atong team song, pagkakantahon ang atong team song. Humani ana, musunod dayon ang special music sa Suida District. Din musunod dayon ang mission spotlight ni Sister Manilyn Lulu. Humani ana, mamipatalinghog ta sa promotional talk ni Brother Felipe Bermudez. Din musunod dayon ang intermission sa Suida District. Din atong isunod, pagpatalinghogan nato ang Sabbath School Lesson. Din closing hymns atong team song. Din musunod dayon ang closing prayer ni Brother Ariel Sibalda. Mauni ang hanay sa atong programa ni Ining Taknaa sa kabuntagon ang Diyos magapanalangin. Buntag sa tanan, mga kaigsunan o mga kapaglaom, alang sa atong eskwela sa Betika nga promosyon. Dagang salamat usab sa alawiton nga naghatag nato pinasay nga mensahe nining ikaupat nga Sabado sa bulan sa Mayo. Matuta sa atong mga pag-isgot sa atong mga promosyon karon, mga kaigsunan, mga kapaglaom. Ang atong promosyon ron, nag-isgot alang sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga kayuhan tanan nato nga nadawat gikan sa Ginoo nga wala gayoy undang
nga naghatag ug nagsuporta sa atoa. Ang ato hinumduman mga kaigsunan nga kung magisguta og pagpasalamat daw halos na sa tanan nga mga madungga nato gikan sa ato mga pangulo sa iglesia, mga pastor nato naghisgot sa mga tao nga nakadawat og mga panalangin diha sa ato nga balaang kasulatan og ang tanan nagpasalamat. Apan karon ini nga taknaa atong isgutan ang mga tao nga nakaangkon og dagkong mga panalangin apan nakalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Una, mao kini si Lot nga mabasa nato sa Genesis 13 bersikulo 13 hangtod sa 14. Ikaduha, mao kini si Esau nga mabasa nato sa Genesis 25 mga bersikulo 31 hangtod sa 34. Ang ikatulo, mao kini si Judas, usa sa mga apostoles ni Jesus, nga ang kaagi nato, kaagi niya, mabasa nato sa Mateo 26 mga bersikulo 15 hangtod sa 16. O ang ikaapat, nga makita nato sa Biblia na nag-angkon o mga panalangin gikan sa Ginoo, nga mabasa nato sa Buhat 5 mga bersikulo 1 hangtod sa 11. Mao kini si Ananias. Isa-isa ho nato mga kaigsunan ang iyang ang ilang mga kaagi. Una si Lot. Samtang si Abraham og si Lot nagbahin sa ilang mga katawhan. Ikaduha usab nga ilang gibahin ang lugar nga giangkon niadtong mga panahon na sa panahon ni Abraham ug ni Lot. Si Abraham tungod sa iyang pagka uyuan og si Lot nga mao ang pag-umangko ni Abraham, mao'y nagdumala sa ilang panagbulag niadtong mga panahuna. Og si Abraham ning sulting adto kang Lot nga asa dapit ang imong gusto, ang naa sa wala mao ang kabukiran og ang diri sa tuo mao ang dako nga kapatagan. Sa dali nga istorya mga kaigsunan, kung atong mabasa ni sa Genesis kapitulo 13, ang giangko ni Lot mao ang dako og halapad nga kapatagan sumala sa giistorya nga gikan sa iyang uyuan nga mao si Abraham. Og nini mga takna mga kaigsunan, og nini mga panahuna atong mapamalandong ang dako og bintaha nga dadawat ni Lot gikan sa iyang uyuan, ang pagkadako sa panalangin og naglambo nga siyudad mao ang siyudad sa Sodoma ug Gomora, og sa diha nga si Lot nag-angkon og mga dagko kayo mga panalangin gikan sa Ginoo, nahikalumot sa pagpanalangin ag nagkahilumot sa pagpasalamat sa Ginoo, og mao'y ginagatan nga ang Sodoma ug Gomora nakaangkon sa katalagman nga mao ang pagkasunog sa Sodoma ug Gomora. Mga kaigsunan, ako lang ningi lantaw sa Biblia nga kon atong ikumparar sa mga katawhan nga nagdawat o mga panalangin sa Ginoo dagko o gagmay apan anaa sa pagpasalamat, daw dili gayod nato makita sa Biblia nga ang hilabihan nga mga pag-antos o dangatan dili sama sa ginagatan ni Lot nga nakalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Ikaduha, kini si Esau. Sa unang panahon mga kaigsunan, kung ang usa ka bata matao nga siya panganay kana mo'y hinigugma
og talagsaon nga mga panalangin nga igahatag og igapabalon sukad sa imong paghimugso ngadto sa imong pagkatao. Kini si Esau nakalimot sa Ginoo nga siya adunay dakong panalangin sa iyang pagkapanganay. Apan tungod sa iyang pagkalimot sa Ginoo, ang iyang gihimo iya lang gi sayon-sayon og baligya tungod sa iyang kagutom. Kung atong basahon ang Genesis 25 may kaigsunan, sa kagutom ni Esau sa diha nga nagatubang sa iyang igsuon nga si Jacob nga nagluto og pagkaon, iya lang yung gibaligya. Why pahinumdom? Why kalibutan nga katong pagbaligya sa iyang pagkapanganay? Mauna ang magdala sa iya ha sa dili maayo nga dangatan. Mauni ang nahitabo ni Esau. Dili nato makalimtan kung niadtong mga panahona si Esau nakalimot sa dagko mga panalangin gikan sa Ginoo sa iyang pagkapanganay, nakalimot lang sa usa ka pagkaon. Usahay mga kaigsunan ang ato mga pagpangalagad sa Ginoo, pagtuo nato sa Ginoo, usahay makalimot rata diha kung pagsulayon ta sa pagkaon. Ikatulo, mao si Judas. Ang panalangin nga naangko ni Judas, kung mabasa nato sa Mateo 26 mga bersiklo 15 hangtod sa 16, ang panalangin nga dako nga iyang nadawat gikan sa Ginoo, pagpagiguban niya, usa siya sa mga giila nga bantugan nga mga apostolis sa Ginoo. Apan unsay nahitabo? Gibaligya lang ang iyang pagkapostolis o gibaligya usab ang pagka tapad niya sa Ginoo pirmi nga naghatag og sa tanang panahon nga mao ang pagpakiguban niya sa tinuod nato nga gisimba nga Ginoo. Gibaligya o gitraiduran o iyang gidawat ang 30 ka salapi nga gikan sa mga dili mutuo nga adto kang Ginoong Hesus. O ang ikaapat magaigsunan, mao si Ananias. Si Ananias nagsaad sa Ginoo nga kun ang iyang kabtangan mao nga kayutaan kung naay makapalit og mahalin ang tanan nga halin, ihatag ngadto sa buluhaton sa Ginoo. Apan ini intak na magigsunan mga kapaglaom, kung ato mahinumduman si Ananias ug ang iyang asawa nga si Sapphira nagsabot nga dili nila ihatag pagkumpleto didto sa buluhaton sa Ginoo. Unsa ni hitabo? Kining upat mga kaigsunan nga gisgutan nato gikan ni Lot, Esau, Judas ug kang Ananias, makita nato nga adunay mga dagkong konsekwensiya sa ilang nga pagpangalagad sa Ginoo. Grabe ang nahitabo nga mga katalagman nini mga tawhan nga usahay makalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Gikan sa atong pagkahimugso magigsunan o pagkatao sa atong kaminyoon og sa atong pagdawat kang Kristo nga atong personal nga manuluwas, dili ta malimot sa pagpasalamat sa Dios. Mga kapaglaom, mga kaigsuonan, atong isipon nga sa tanang kaayuhan og panalangin nga atong maangkon gikan sa Dios, kauban nato kanunay ang Ginoo. Niningtak na ako naghandom nga sa atong pagbiyahe o pagpanaw sa ato ang pagtuo ngadto sa langitnon nga puloy-anan, ato nga hinumduman kanunay ang pagpasalamat sa Ginoo
maurayoy dakong kalipay nga dawaton sa Ginoo, mausab ang atong gilauman nga mga saad sa Ginoo, atong maangkon luyo lang sa atong pagkamatinumanon o sa tanan nato nga pagdawat sa dagkong mga panalangin o gagmay, ato dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang Diyos, magpanalangin ka natong tanan, initag na ah. O ako naghandom, ang dutay natong mensahe o promosyon sa ato ang eskwela sa Batika, atong bation, nga kini, makapahinuklog ka nato o makapamalandong kita, nga ang Diyos gayod, ang ayan nato pasalamatan sa kanunay. Ang Diyos, magpanalangin ka natong tanan. Happy Sabbath sa tanan, o karon na napunta sa ato ang eskwela sa Batika. Aron sa pagsamaray sa ato nga lesson, ako kamong ginahangyo, diha sa ato ang asoking tigpaminaw, nga ato ang ambitan, ang pulong sa Ginoo pinagi sa pagtuon sa ato nga leksyon. Kauban ako, karon si Brother Gerald. Yes, mayong buntag, Pastor. Yeah, mayong buntag. So, sa dili pata, magapadayon sa tuwang suwito karong nga kabuntagon, akong ginahangyo si Sir Gerard alang sa pagampo. Magampo ta mga kaigsoonan, nabimbalaan Diyos nagamhanan, yung adlang ipapahulay Ginoo, dako mong kalipay nga ikaw nakiguban ka na mo, ugusab Ginoo, ikaw nagpanalangin sa mga tagusa sa muang matag pamilya nga representahan. Ginoong Diyos, nining taknaa, kami nagahangyo sa mong balaang presensya, nga mamahing mo nga ikaw makiguban ka na mo sa antang kami Ginoo magatuon niining taknaa nga at kami Diyos nga ikaw magapanalangin ka na mo
magahatag ka namo sa kanunay, sa kaalam, ngadto diya kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw nagatubag niini sa ngalan ni Jesus na mangluwas. Amen. Okay, ang ato ang topic karon na nagahisgot about the promise. Mm. Kung magisgot itag the promise, Gerald, na ay mga kilid-kilid nga inistoryahan nga ang promise is made to be broken. Yes. Daghan kayo ang nabalda tungod sa wala sa pagtuman sa ilahang mga saad. Yes. So atong basahon, atong kitiks. So kini, Pastor, mga kapaglaom, makita kini sa inyo ka nang mabasa diya sa balang kasulatan, diya sa Genesis, Kapitulo 24, Versikulo 1, nagaingon din niya, "Now Abraham was old, well advanced in age, and the Lord had blessed Abraham in all things." So, sabay-saya pa mga kapaglaom, og si Abraham tigulang na, og hilabihan na gayud pagkatigulang niya, og si Yuba nagapadalangin kang Abraham sa tanang butang. So, mao na ato ang memory text ni Nintak na, Pastor. Okay. Ang ato ang lesson atong i-summarize. Og mapagsugod sa itong lesson, na yung mga pangutana, Gerald Ringa, nga naman gisulayan sa Ginoo si Abraham sa paghalad ni Isaac. Buot ba pasabot nga si, ang Ginoo wala kabaloon sa umalabot? We all know nga ang Ginoo kabalog yun. He reads our mind. Yes. He read our hearts. O kabalog yun ta ang Ginoo nga unsay umalabot. Sa future. Sa future. Mm-hmm. Pero dire, na ay nang question mark sa to ah. Mm-hmm. Nga nung gisulayan pa mangyod sa Ginoo si Abraham. Si Abraham. So atong tunan karon unsang klaseng pagsulay ni. Yes. Kung atong sutaon sa atong lesson, kanina nga pagsulay, dili din ni para sa Ginoo to prove himself nga si Abraham loyal. Matinumanon or loyal. Loyal dia sa ato ang Ginoo. Yes. But sa atong lesson nag-emphasize nga si ang Ginoo nagapasantop kang Abraham nga ang pagsulay o ang pagtilaw makapahimo ni kang Abraham nga mahimong mahingpit. Wow. Mahimong mahingpit si Abraham sa pagtuo sa iyang Ginoo. So sa ato pa, Pastor, nga mas gisulayan dahil si Abraham pinaagi kung unsa yun ang lalum nga kanang hisgutan nga himpit nga pagtuo nga to kaniya. Yes. Mm-hmm. Kung atong sutaon ang previous nga lesson, when God told Abraham, "Uban kanako, uban sa kuwa," without any question. Si Abraham nisunod. Tinod. And that is the test of faith. Wow. O karon man kay gisunan, atong nasuta na pod, nga gisulayan na pod si Abraham, not nga, wala na bot pasabot nga, ang Ginoo wala kabalo. Pero kini, nagahatag pasantop ka Abraham, nga unsa gayod ka importante ang pagsulay para ma-test ang ato ang pagtuo sa ato ang Ginoo. Sa ato pa, Pastor, sa tanang pagsulay na gihatag sa Ginoo, nakita niya na makaya gyud na to. Yes, mao na. That is the purpose sa makaisunan sa pagsulay nga atong naisgutan batok diha kang Abraham. But it also reminds us also nga we should be dependent sa ato ang Ginoo. Yes, na. Dependent gyud ta sa atong Ginoo. Kay sa tanan nga mga pagsulay sa atong kinabuhi, muduol man ta saya. Yes. So mauna ang ato ang buhaton. Buhaton. Og dire sa pagpadayon makaisunan sa atong lesson. The Bible tells us that dili ang ngayan Brother Gerald og dili ginatugot ang pagsakripisyo or pagsunog hinalad sa tao. Uy. Kaya sa unang mga panahon, ato nang naobserbahan nga ang paghalad nga sinunog o paghalad o sakripisyo pinaagi sa mga mananap. Mananap. Pero karon gisugo sa Ginoo nga ihalad ang anak ni Abraham nga mao si Isaac as a sacrifice. Grabe, Pastor. Burn sacrifice. Gani, first time good. Uyog nakita good nga. Grabe, yes. Pwede dahil sakripisyo ang anak. Pero dire, kung atong naobserbahan, nga si Abraham makaigsunan, wala gyud siya iniingon nga ni Bagulbol. Wala gyud siya iniingon nga Ginoo, ngano man nga hihalad man nimo akong anak nga ako ra man ang bugtong anak. Gan. Wala gyud siya nag-explicar, wa po siya nagbagutbot. O atong na emphasize diri makaigsunan nga si Abraham ni padayon
sa sugo sa Ginoo. Wow, kanindot ana. Nindot kayo makaigsoonan ang leksyon nato nga kung kita dai makaigsoonan suguon sa Ginoo ang napulo ka sugo ug uban pa nga kasuguan without any murmuring, without any nga pagulpol makaigsoonan. All we need to do is to obey. Just like Abraham. Sama sa kuan pastor sa atong mga ginikanan. Kana ganitong mga anak ng kalinturahon, kana ganing anak na itong mga madagma, mas careful ganita nga hindi sila masakitan. How much more nga ang anak ni Abraham nga nahimo nga ihalad. Yes. Grabe nga gugma gyud ang gihatag ni Abraham ngadto sa Dios. Yes. Another thing, why man gisugo ni si Abraham sa Ginoo? Because gusto sa Ginoo nga mahangpan ang iya nga grasya. Wow. Oh, gusto nga i-demonstrate sa Ginoo ang iya nga grasya nga sa diin nga sa pag-offer ni Abraham sa iyang anak na ay grasya og ang Ginoo nagaandam og lain nga halad nga sinunog. Wow. Oh. So mao day na makaigsoonan naga pasantok yon makaigsoonan nga naagi grasya ang Ginoo dire kanato. So, dire makaigsoonan sa pagpadayon sa atoang lesson. Nagaisgot pa magani sa atong lesson makaigsoonan nga niingon pagani si Isaac nga pa. Asa man ang atoang halad? Oh, nalibog siya. Nganong kita ramang duha? Nalibog siya, but sir. Abraham said, God will provide. Ah, wow. Usay makaigsoonan sa atoang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Usay wa na gyud tay kwarta, mo ganing nga kwarta ato pag yuning ihalad sa Ginoo during Sabbath day o ato pag yuning ikapulo. Tama gyud. Usa nga usahay matintal ta, magduwa-duha. Pero atong ibutang sa unhona nga God will provide. Wow. Nindot diba sa usahay pastor matintal magudda. Matintal labi ta. Na natay mga problems. Yes. Labi na sa financial aspect. Yes. So makita gyud nato nga kung unsa gyud ang Ginoo mahigugmaon sa ato ang paghatag sa halad ug ikapulo. Yes. Ang kinabuhi ni Abraham nagaremind sa tuwa makaigsoonan nga God is still in control. Nga naga pahimo gani siya sa mga langgam nga iyang gipakaon. Kita pa nga iyang gipakamatyan. Yes. God will provide. Nga wise sa pagduwa-duha makaigsoonan nga singon si Abraham nga God will provide. Ingon yung anak ko, sige, kay God will provide. Sa padayon sila sa ilang paglakaw. It is a test of loyalty and faithfulness. Diya kang Abraham. O sometimes, we focus makaigsoonan sa mga butang nga gisalig sa Ginoo diri kanato. Nga usahay, basulo na to ang Ginoo. Sa diha makaigsoonan nga mawad-an tag mga pinalanggas kinabuhi. Basulo na to ang Ginoo makaigsoonan. But, ang lesson na gi-emphasize mga kaigsoonan nga sa kinabuhi ni Abraham, bisan pa ang iyang bugtong anak, wagon siya ni bagulbol because it is a test of faithfulness. Pinood na kung naay mahitabo sa tong kinabuhi, nga dili ang ngayon nga mahitabo sa tua, pinananggas kinabuhi, usay sa tong pagawaladon, usay basulo na tong Ginoo. And that is not kind nga kita nahimong faithful sa Ginoo. Dapat faithful yapon ta biskan pa sa ato ang kalisdanan. Despite sa kan sa nahitabo. Yes, we should unexpected. Yes, we should be remain faithful. Usay faithful lang ta kung kita budan siya sa tong kinabuhi. Walay pagsulay. Yes. Pero kung naa na gani ang trahedya, dili na dayon ta makaigsoonan faithful sa Ginoo. So mauna ang ato ang nakita ang kabaram. Aside from that, ato nakita o ato nahunaan, nga ano pa mangyong nga ihalad ang iyang bugtong nga anak, nga maugani iyang saad, ay ngon sa Ginoo nga, kini Abraham na ako'y saad sa imo ha, nga you will become the father of all nation, and it will start with Isaac, nga mudakas ang ilang descendants. Lipay pa yun siya, kay ang iyang anak. Kamagulang anak, lalaki. Lalaki. Sa ato pa, mutaas ang ilang mga pilido o mutaas ang ilang descendants kay lalaki man. So, nagasugog ka ngay sa ang iyang bugtong paglaom nga mutaas ang iyang mga generation o mudagan iyang generation. Karon ang nahitabo, ihalad man noon. Oh, lisod kayo palang pamalandungon. Unsaon man ipag paghatag sa Ginoo kung ihalad ang iyang anak. Yes. Tapos hula lagi lain. Pero si Abraham, ato nakita,
nga wala gyud siya question sa Ginoo. Yes, Lord. Mauna nakahimo siya nga faithful, walay question sa Ginoo, walay bagulbol, og nagaingon makaisuna if we try to read the narrative. Traveling for 3 days. Nagasugod sila sa ilang traveling or travel for 3 days padulong dito sa bukid. In fact gani wala niya gipahibalo ang iyang asawa. Sila lang duha. Kuasa sila mo ato. Kay kung makahibalo ang iyang asawa, unsa ka ang reaction? Reaction sa asawa nga. Labi na yung nga ihalad ang iyang anak. Tinuod ka, sir. Siguro dili madayon. Mao din yung rason nga wala niya gipahibalo ang iyang asawa para madayon yun ang sacrifice. So, sa pagpadayon sa ilahang pagpanaw, wala gito'y assurance si Abraham nga naipuli ang Ginoo. Sa iya lang, kung usay gisugo sa Ginoo, iyang gipadayon. So mauna, kapag laom Gerald, pati sa Isaac, wag po ito'y kaymon nga siya po iyalan. So the only thing ginuhunan ni Abraham is to obey. If you read the following statement, makaisunan, you need to offer your son Isaac. Mauna, giingon ni Ginoong Isos. Just to be sure, makaisunan nga, madayon ang ilahang pag-offer o pag-offer ni Abraham ni Isaac, iyang wala niya gipahibalo ang iyang asawa. Iya pa yung gipabilin ang mga servant niya. Siguro at the foot of the mountain, iyang ginanin nga servant nga, diri nga mo kutob, kay kamirag yung duha. So, gusto yun ni Abraham nga, bisan pa sakit sa iyang ka kasing-kasing, nga ipadayon niya po ng burn sacrifice nga mao si Isaac. Yes. Grabe no, grabe. Imong pamalandungon, Pastor. Yes. Nga ang imong anak i-sacrifice. Yes. Bisod kanya isar pagyod kabuok. So mo na nga imong pagbati ba nga daw, grabe ang pagbati ni Abraham nga to sa Ginoo. O grabe ilang kaning closeness gani kay Pastor. Ilang communication. Yes. So sa pagpadayon sa atuang lesson, iyang wala niya gipadayon ang iyang mga sulugoon sa pag-uban kanila. Siguro na sila sa foot of the mountain sa pagpadayon sa ilang panglakbay just to be sure nga madayon gyud ang pag-sacrifice. Kaya kung muuban itong mga sulugoon nila, it might be nga pugnan ito si Abraham. O, basi natingala sila ano, yung anak man si Kuan. Yes. So, nindot kayo. Sa pagpadayon sa ilang lakbay, as we have told, nga sa diha na makaigsunan nga si Isaac na lang o si Abraham, nagaingon diha sa itong lesson, it is an act of aggressive faith. Aggressive faith. Aggressive kayo. Grabe kaayo ka dasig nagdilaab, sa iyang pagtuos si Abraham, ang pagtuo. Biskan pa ang iyang bugtong anak, iyang i-offer. So nindot kayo makaigsunan. But, kung atong basahon ng lesson, sa diha nga iyang gipugnan ang iyang mga servant, nga diri na mo kutob, niisgot pagod sa Abraham, we will come back from the word we. Sa ato pa, ginang-ginang nga, mubalik rami. So nagyo siya pagsalig sa Ginoong, mubalik ra gyud mi. Wala pun si ingon ni si Abraham nga I will come back. Ay dili wa ni si Abraham. Ingon si Abraham nga we will come back to make sure nga si Abraham dako yung iyang pagsalig nga silang duha mubalik gyud. But without knowing nga ihala di ang anak. Okay. So even God himself makaigsunan, bisag ang Ginoo makaigsunan, iyang gidemonstrate ang iyang gugma sa iyang anak. Pinagi sa iyang anak. It emphasizes to us nga si Abraham, precious jud kayo sa Isaac. It reminds also for us nga kung kita di ay muhatag o muhalad, kana yung pinaka-the best na to. Yes, tinawad mo, sir. Kay si Abraham, ang pinaka-the best niya, maumang yun sa Isaac. Iyang anak. Kaya kung gusto siyang mga kabtangan, dagag-kabtangan si Abraham. Kung gusto siyang mga hayop, dagag-hayop si Abraham. Ang pinakadabis niyang ihatag, mao gyud ang gift. Mao ang iyang anak. Iyang bugtong anak. Bugtong anak. Mao po na, gidemonstrate po na sa Ginoo, nga iyang gift, mao si Jesus Christ. Wow, sacrifice. Sacrifice. Sabot po sa ato ang mga katawan sa Ginoo, nga kita dahi, kung kita muhalad,
maog yun ang atong ihatag ang pinaka the best na to. Mm. Kung kita mo halad, kung maoni nga mo ang pinaka the best ay mo, ha, go on. Mm. As long as mauna ang pinaka the best. It emphasized to us nga maopunay na hitabo kani adto nga ang ilang gihatag ang ilang pinaka the best wow. nga offering. Mm. Mm. Sa ato pa pastor nga sama ni Abraham pastor mm. ang iyang anak gidaghan jud ang mga descendants sa iyang yes. sa iyang kuan lahi. And sa ato pa pastor si Jesus Christ gisacrifice po ang iyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Yes. So daghan pod ato mga kapaglaom nga i-reach out po nato nga makita nila kung sa si Jesucristo. Yes, mm. okay. So, atong na-observa nga gikan sa ato ang sinugdanan sa atong lesson, Abraham obeyed to the Lord without mm. any murmuring. Mm. Wagi pagbagulbol. Mauna nga nakita nato all we need to do as a servant of God, all we need to do is to trust God, mm. trust and obey. Sa kanta pa, trust and obey because there is no other way. Wa na gyud lain nga pamagi. Just to trust and obey sa atuang Ginoo. Si ang si Abraham wa gyud sa kabalo unsay plano sa Ginoo. But all he need to do is trust God and obey God. So mauna ang gahimtang ni Abraham. In another way, samtang si Sarah namatay na si Sarah. Sa iyang pagkamatay, maoto ang nagsugod ang saad nga tagaan og descendant, tagaag mga panalangin ang inheritance og pamilya ni Abraham. Kaya ang story ani Gerald, they are just stranger dito sa Canaan. They are just stranger. Sa pagkamatay ni Sarah, nagpalit sila lute o yuta nga dito ilubong si Sarah. And it started there. Gikan makaigsunan sa paglubong ni Sarah, nag-anam-anam kadaghan ang ilang property sa yuta. Oh, mao na nga ang atong punto diri makaigsunan kung atong basahon ng Genesis 12:1-3, it says that it multiply ang ilahang mga kabtangan o bahandi o yuta. Biskan pa nga lisog kay dawato nga ang ilang pinananggas kinabuhi namatay. Munang ang punto diri sa ato nga lesson nga there is always a blessing behind adversity. Naay panalangin, taliwala sa mga kalisod sa atong kinabuhi. Pagsulay. Pagsulay. Kay kung atong hunonaon sa bagyong Pablo, daghan ang mga simbahan ang nangaguba. That is adversity, kalisod. Unsa may panalangin ato? Ang panalangin na bag-o, nagwapo pagyog kay sa una. And that is the blessing behind adversity. Yes. So mauna makaigsunan nga sa tuwa dayong kalisdanan sa atong kinabuhi, usahay makaigsunan din ata mga lagad sa Ginoo. But behind that scene, there's always a blessing. There's always hope nga gihatag, giandam ang Ginoo diri kanato. Brother Gerald. So pagpadayon sa atong nga lesson, diri na pod ta makaigsoonan sa ang pagpangasawa ni Isaac ang Rebecca. Na pod din sa love story nila. Love stories ni Isaac og Rebecca. Og nahimong instrumento kini si Eliezer. Kinsa man ni si Eliezer? Muneng gisugo. Og si Eliezer, atong obserbahan nga iyang nakuha ang influensya ni Abraham nga sigig ampo. Kay before siya makaisunan sa pag-decide sa iyang buhaton, kini si Eliezer nagampo. Kay tungod kay ang sentro sa pagkinabuhi ni Abraham, mao ang Ginoo pinaagis pag-ampo. May nampuon. Ingon pagani diya sa Eliezer, Ginoo, kaning ang akong inampo, kung kinsay mo painom sa kuha mga kamilyo, kung kinsay mo painom sa kuha, ang iyang pag-ampo, kanabing specific yun, maog yun yung bayhana. Maog yun, mahitabo yun. Gusto siya mahitabo yun. O maog yun yung bayhana, o kaning bayhana,
para yuni kang Isaac. Wow, grabe no. Galing mga sinyales nga gihatag ni isip nga plano nga gusto niya. Mao na nga kita mga batan-on nangita gani tagapikas kinabuhi atog yung involve ang Ginoo. Pinagis pagampo. Partner. But before that, ang punto diha nga na-influensyahan si Eliezer kang Abraham nga sigig ampo o prayerful. Prayerful. Mao na nga ingon nga let your legacy be a remembrance. Wow. Oh, remembrance to ni Eliezer gikang kang Abraham, Abraham. Nga sigig ampo. Kita pod makaigsoonan nga mahimo unta putang mahimo bitaw tang maimpluwensyahan po nato mga silingan labi na gyud wala sa kabalos kamatuoran. Yes. Maimpluwensyahan po unta nato nga ma-remember gyud tang ay kato si Juan Barrio Geral di kay to masuko o di kay to kabalo masuko minampuong kay to maayo kay to mapasaylo so mauna as a remembrance ato ah. Oh nga so, makita pud ato ang kahayag mahimo pud nila ba ma-share pud nila kung yes ma-share puna mahimo bitang ma-influence hanta kana bitang makita ang atong kahayag sa diha ang sa dapitan mga dagat mangina diha di bitug kabalo mangisda pero naka kita ko nga ang mga ngisda magdala sila og sulo padulong sa lawod kung sao man ilang sulo so ang ilang ginimo dito sa lawod, ilang palutaw-lutawan ang sulo. Kaya ang sulo di ay attractive kaayo ang mga isda sa sulo, sa sulo. Usahayag. Kaya sa diha nga daghan na kaayo ang mga isda, dakpon dahil nila. Sa ato apong espirituhanong panggawi, mahimo po ang datang attractive sa mga isda, labi na yung itong wala kabalos ka maturan. Oh, mahimo tang attractive, ma-impluensyahan hato sila. Oh, nga ang kahayag, nga ato ang gipasiga, manapok sila kay tungod kay attractive tas pulong sa Ginoo. Yes. Mao po na kang Abraham, diya kay Eliezer. So sa pagpadayon, nagampo si Eliezer nga maunta ni Ginoo ang maasawa ni Isaac. So always include sa inyong prayer ang ato ang partner ang Ginoo. Yes. Sa imuha, Gerald, kung kita ganay nangita sa ato ang kapikas kinabuhi, ginampo ba nimo in the future? Yes, sinod na Pastor. Every time, sa uban manggod nga mga kagsunan akong nakita, yun, Pastor, labi na sa pamilya, mga gisgotag family, daghan yung mga family nga broken family. Yes. Kita yun na to nga kung unsag yun ka epekto kung ang pamilya, ang partner yun sa couple, as a couple, mapagtuhan yun ang mga bata kundi yung magkasinabot ang ginikanan. So mauna, Pastor, nga importante yun, i-pray yun. Yes. Pray yun sa kanunay nga ang partner na mo, mga uyon yun sa iyong mga plano o tugma yun ang inyong mga handom sa inyong pamilya. Yes. So mauna nga, iampo ginato ang kapikas kinabuhi. Ako minyo naman ko, iampo na ako akong asawa for 3 years. Wow. Oh, 3 years. So, naiuban nga, nindot nga pag-ampo, Gerald, nga naikuno yung nag-ampo nga, Ginoo, wala ko kaila kung kinsa ang ako ang maasawa. Wala po siya kaila kung kinsa po ang iyang mabana. Pero kaila ka na ko, o kaila po kaniya, tagae may pamaagi nga magkita, yun me. Wow, ah, so, kayo na pulong. Nindot kayo nga pag-ampo, kung kamo gani, kami niyo na, mauto niyo ang buhing pag-ampo. Iyan po na. Kaya ang Ginoo maghahatag sa inyohang handom sa inyong kinabuhi. Napay pagampo, Pastor, na kung dili gi siya mo ako, Ginoo, kuhaan na lang siya. O di na siya maayo. So, mo na pinakalisod mga kapaglaom. Nga, importante, ang atong mangita ta sa atong bigas kinabuhi, nga inaot, malipay po siya sa iyong kasing-kasing. So, mauna ang atong nakitaan sa kinabuhi ni Rebecca o ni Isaac. Tungod sa pag-ampo. So, sa diha, sa katapusan nato nga pagtulunan, nga sa pag-asawa ni Isaac, o sa pagminyo ni Isaac, naminyo po si Abraham. O diha, scholars say, nga pinaagi sa iyang naminyoan nga mao si Ketura, migawas ang 12 katribo ni Ismael. O kana makaigsoonan nakita namo nato nga ang 12 na himo ng
mudagkan na kay maminyo pa man og mga anak og diya na fulfill ang saad sa Ginoo nga Father Abraham was the father of all nation. Mo na sa giingon nga binansagang Father Abraham. Father Abraham. Mm-hmm. So alang sa pagsirado sa ato ang lesson unsa may imong masulti Gerald? Niinintak na ang mga kapaglaom, grabe jud ang atong pagtulunan ining kabuntagon. Yes. Pastor, inaot nga ang ato ang pag-ampo mga kaigsuonan isrentro ra gyud sa Ginoo og ato kanang tagaan og pagsalig mga pulong sa Dios nga atong pagkinabuyan. Kung daw daghan tag mga problema mga kapaglaom, ang Ginoo gyud magatubag ni ana sama sa gibuhat ni Abraham nga wala yun siya ni bagulbol sa iyang kinabuhi o siya bagulbol sa Ginoo nga nganong ako ang anak man nga i-sacrifice. So mana makapaglaom, even though nga daghantag mga problema, mga trials sa mong kinabuhi, even though mawad-an ta sa atong isig kay gugma or ingon man sakop sa atong panimalay, mga kapaglaom, atong kuptan ang saad sa Ginoo nga ang Ginoo magauban kanato usa matag-adlaw. Pastor. Sa dili pata magampo alang sa atong katapusan nga words na lang ko itulo. God's promise God will fulfill. Ang saad sa Ginoo iya gyud ang tumanon. Ang saad sa Ginoo na sa balang kasulatan iya gyud ang pagatumanon. Second, God's promise will give us hope. Ang saad sa Ginoo makahatag kinig paglaom kanato nga sa diin ma-inspired ta samtang nagpuyo ta diri sa kalibutan nga puno og sala og puno og kapait og kalisdanan. Ikatulo, God's promise reminds us the light of Abraham to remain faithful until the end. So grabe kanindot mga pulong. Yes. Sir. So mauni amo ang buhing paglaom ni kapaglaom Gerald nga sa diin kining mga puntong atong pagkatunan mahimo nato ning inspirasyon sa ato ang Kristohanong pagkinabuhi. Yes. Magambo ta. Amahan nga balaan, intaknaan, nagapaduol kami sa iyong balaan nga presensya. Nagapasalamat kami Ginoo sa kaalam o kinagman nga imong gihatag diri kanamo. Yes. Nga ang kinabuhi ni Abraham, mahimo katunamong instrumento, gabayan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Nga mahimo kaming faithful hasta sa imuang pagpadayag. Yes. Ang Ginoo, magapanalangin kanatong tanan. Daghang katuigan kanunay kong madunggan ang adlaw sa iyang pagbalik. Si Jesus mo balik ang ilhanan.
Magampo ta igsoon. Amahan nga balaan, Dios nga labing gamhanan, niining matahom nakabuntagon, anya kami kanimo nagasampit, nagapasalamat sa kanunay, niining maurasa sa mga minsahi, sa mga pulong nga imong gihatag, ug naghampo kami. Diin kini nga mga pulong o Dios, ikaw magapanalangin sa tanan nga nagpaminaw niining nga programa. Kay nasayot kami o Dios niining maurasa. Kining among mga talihugan karon nga mga mensahe, ikaw makahatag kini palalangin, ug among makinabuyan ug among relasyon diha kanimo, magaluol ug kidili kini mawala hangtod sa katapusan. Pusa ni maurasa, kami nagapasalamat ug naghangyo ug among itugyan kini tanan. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus Christ kang turan. Amen. May buntag sa tanan ug happy Sabbath ug karon mao kini ang ato ang balita gikan sa Kamisyunan, gikan sa Southern Africa Indian Ocean Division. Ang uluhan ni ani ang paglaom diha sa pandemya ni Antonia de Consicao. Giusab sa COVID-19 ang akong kinabuhi. Nagtuo gayud ako nga adunay Dios og bata pa ko nagsigi na ako og ampo sa Dios nga tabangan ko nga makakita ko og maayo nga bana nga makauban nako sa pagsimba. Pero ang pangutana, asa man kami musimba? Sa bata pa ako, nagsimba na gayud ako sa Angola sa simbahan sa akong mga ginikanan o nagsunod gayud ko sa ilahang mga ritual. Pero mura o adunay kulang. Pagkaminyo nako akong maayo nga bana, mibalhin ko sa laing iglesia. Pagkaupat katuig, may balhin na usab ko sa ikatulungang simbahan. Pero gibati na ko ang kahawang na agayoy kulang. Ang akong nadungog, sulod sa simbahan, muraog walay connection sa akong personal nga kinabuhi. Dili ko sigurado kung gipasaylo ba sa Ginoo ang akong mga sala. Dili ko sigurado kung iya ba nga gibago ang akong kinabuhi. Ang akong kinaiya ngadto sama sa ihang kinaiya. Unya, wala usab madugay, magauban ka nako ang akong bana sa pagsimba. Niadtong 2020, gilockdown ang tibuok nasod tungod sa pandemya sa COVID-19. Gisira ang mga simbahan og dili na ko makasimba. Nangita ko og mga wali sa YouTube og nakita ko og duha ka programa o gihimo sa Adventista nga mga pastor sa Hope Channel TV. Samtang nagtan-aw, maampingon nako nga gitandi ang ilahang mga bersikulo sa Biblia sa akong kaugalingong Biblia. Nagkaamgo ko nga wala gayud di ay ko kaila sa Biblia. Ang mas nakakuha gayud sa akong atensyon mao ang pagbantay sa ikapilto nga adlaw nga igpapahulay sa Biblia. Samtang naglantaw ang usa ka pastor, mura og nakigsulti gayud kanako mismo. Kinsay gusto nimong sundon? Ang dikta ba sa mga tao o ang pulong sa Dios nga giingon sa Biblia? Ingon siya, nahasol gayud ko sa pagpangutana gikan sa akong kasing-kasing mitubag ko. Gusto nako nga sundon ang giingon sa akong Dios diha sa iyang pulong. Nahinumdum ko sa dalaga sa Osaka sa akong gikuha nga aron mahimo nga akong katabang. Pagsugod yag trabaho, muluto lang siya og manglimpyo kada adlaw hangtod sa Bernes og mudiop sa pagkasabado. Miingon siya nga musimba siya sa Adventista nga simbahan kada Sabado. Pero wala madugay, mihunong siya og simba og nagtrabaho og Sabado kauban nako. Pagkabalo nako sa hinungdan sa igpapahulay, akong gipakigsultihan ang dalaga. Wala na ka nagsimba karon. Pero andam kang mutrabaho sa adlaw nga Sabado sa akong balay, ingon ko, kun mihunong ka sa pagsimba tungod nako. Pagunahon na og usab, sugod karon mo trabaho ka lang kanako gikan sa Lunes paingon sa Bernes sa balaang Sabado. Atong
tungura, niluag ang mga pagdumili sa pandemya o nakabalik og simba ang batanon. Karon nakaapil siya og klase alang sa bautismo. Sa laing bahin, gusto ko nga mahibalo og dugang bahin sa igpapahulay. Og mitawag ko og usa ka pastor nga Adventista kansang numero sa telepono akong nakita sa internet. Mahigaylaon siya og nagtanyag og dagkong mga libro aron mabasa pagsugod og simba kada Sabado og nabautismuhan adtong 2021. Karon bag-o na nga tao og sa pagkabag-o padayon nga nakahibat tabo sa adlaw-adlaw mahibalo ko sa gipasaylo na sa Dios ang akong mga sala. Nahibalo ko nga giusab niya ang akong kinaiya nga to sama sa iyang kinaiya. Tabangi ko og ampo sa akong bana nga mahibalo siya bahin sa Dios og musimba uban nako sa matag Sabado. Bahin sa halad sa ikatrisi nga Sabado nining trimestre, makatabang kini sa pagtukod og upat ka proyekto Pinoy-anan sa Antonia dito sa Angula. Apil ang Adventista nga tulunguhan dito sa Launda o sa kasimbahan o elementarya nga tulunguhan dito sa syudad sa Belize. Usa ka domestic violence and counseling center sa syudad sa Lombi. O usa ka dormitoryo sa mga lalaki dito sa Adventista University of Angola sa syudad sa Hambu. Salamat sa pagplano og daghang halad. Mao kadto ang atong balita sa kamisyonan. Kay talag
saon nga bisita, ana siya nagapanukto sa tung kasing-kasing. Si Jesus buksan ta, kay talag saon nga bisita. Iksun na yaw dugaya, pasudla na siya. Aron kong bisan asa ka, ang pingali ka miya. Ana siya nagapanukto sa tong kasing-kasing. Buksan ta siya, kay talagsaon nga bisita. Ana siya nagapanukto sa tong kasing-kasing. Si Jesus buksan ta, kay talagsaon nga bisita. Ana siya nagapanukto sa tong kasing-kasing. Si Jesus buksan ta, kay talagsaon nga bisita.
Kaligtasan, makakamtan ang buhay na walang hanggan.
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members gathered in 13 divisions comprised of 122 unions formed by 600 conferences serving in 140,000 congregations in 208 countries who worship in 924 languages and they all want to connect with you. Revised and expanded, yet fresh approach. Blueprint of God's plan. Easy involvement, but proven strategies to reach the unreachable. A gold mine of information. Success talks. Guaranteed gain for Christ. This is a rich source of God's assurance. Achieve the success we deserve in God's work. This is your time for eternity to get involved with a complete package of support. Let us accomplish an immediate message. Advertise to thousands and millions of people around the world. Wonderful discovery of His truth. Amazing features of hope. Amazingly effective in this end times. Subscribe now! Hope Channel Northern Davao Mission. Support Hope 20 GP. 20 passes for every member. GB means Gugma sa Buhat, Gasa sa Broadcast. Hope 20 GB. Unlimited Mbps Tanan. Unlimited Maayong Balita para sa Tanan. With Hope Channel NDM, every day and every way you are getting better and better. Hashtag Just Giving. Hashtag Just Living. Hashtag Just Hope. We'll be right back.
Good morning and happy Sabbath, mga kapaglaom. Alang sa atong song service for our divine worship this morning, let us sing Stand Up for Jesus, hymn numbered 431. Sa pagsabot sa mga panghitabo sa atong kapanahunan karon, napalaka ka ba sa kagubot, kalamidad, kagutom, ug daw dili maantos nga kalisod ug kapait sa kinabuhi? Higala, atong diskubrehon ang nagakahitabo sa nangagi ug sa umalabot, pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dinhi lamang niining atong programa, Last Day Events. Good morning and happy Sabbath, mga kapaglaom. Dalaygon kayo ang Dios tungod sa kamaayo niya sa atong kinabuhi sa matag adlaw. And of course, we praise God for giving us another Sabbath day. Isa ka na sa iyong pagkamaayo kanato by giving us a day of rest so that all of us can have that
peaceful rest as we worship Him. Mga kapaglaom, we are very happy nga sulod sa 20 ka mga episodes. You are all very attentive and daghan gyud kitag natun-an dinhi sa ato ang programa. And this time, we are now finally in our finale episode ni ining atong programa nga Last Day Events. Ug kanang tanan atong ihatag ang dungog ug pagdayeg sa atong buhi nga Dios. And for this final program, allow me mga kapaglaom gihapon sa paghatag kaninyo sa flow sa ato ang programa or sa sequence sa ato ang programa. By the way, among pasalamatan og dako ang Suhida District sa pag-sponsor sa atong program this divine worship karon. After my part, we will be singing our Sabbath hymn, We Love Thy Sabbath, Lord. Ug kana pagasugdan sa ato nga meditation, maminaw kita og usa ka pinasahi nga instrumental number. And after that, we will also sing the song, Oh, the Glory of Your Presence. After that, atong pag-aawiton sa pinakalast nga higayon mga kapaglaom ang ato ang theme song as our opening song or hymn of adoration. Then the invocation of our speaker would follow. Karon nga kabuntagon for our call for intercession, amo kamong gihangyo nga bisan pa man ana kamo sa inyuhang mga panimalay or asa kamong mga churches na higayon karon, we will sing our intercession song, I Cast All My Cares Upon Him. Samtang si Brother Rodolfo Tobera Jr. would offer our intercessory prayer for this morning. Brother Felipe Bermudez will be the one to lead our stewardship thought. And then after that, musunod ang ato ang receiving of tithes and offerings. Amo gihapon kamo nga gihangyo sa pag-awit sa bring ye all the tithes into the storehouse. And after that, the bless thou the gifts as our offertory song. Ang atong offertory prayer, igahatag gihapon ni Brother Felipe Bermudez. Ang atong scripture reading, mga kapaglaom, o kana siyang sentro sa ato ang pagtuon, alang sa atong finale nga episode, kana pagabasahon ni Brother Sergio Gabato. Then our call to prayer, and our song, Now Dear Lord, as we pray, kana siya pagadumalahan sa ato ang song leader. Then our pastoral prayer would still be offered to God by Brother Sergio Gabato. After that, we will be singing our prayer response, Prepare Our Hearts. And mga kapaglaw, maminaw na usab kita og pinasahi nga awit as our message in song that would be offered to the Lord by Brother Renante Bogkal. Then finally, alang sa pinaka finale nga mensahe sa Last Day Events nga topiko mga kapaglaom ato na usab nga paminawan ang atoa nga executive secretary si Pastor Jasper Love Panuncio. Then after that, you will sing our theme song as our hymn of consecration. Then the benediction would be offered to God or would be led by Sister Madeline Lolo. Then we will be singing Amen for our response song. Dayon ato na usab awiton ang We Have This Hope as our song of hope. Ang atong song leader, mga kapaglaom karong kabuntagon, ulaylain si Sister, si kapaglaom Krishadane Pamisa, and your presider, yours truly, kapaglaom Desely Manato. Ang programa, ato ang finale nga programa ni ining program nga Last Day Events, mga magapadayon, sumala sa ako nga naanunsyo. Sweet peace of heart and deeper faith instill.
kaigsunan o kapaglaom aneta sa atong pagampo. Dalaygon o silimbaho ng mga Diyos, sanay kaustasan sa mga langit. Ninintak na among intrigo o itugyan matagusan na mo kinabuhi, balik diha kanimo. Tungod kay ikaw, mauntag-iya ka na mo, bisan sa tanan mga butang ania sa kalibutan. Usab ang among pagkamasalay pon, amo hangyoon nga ikaw magatabang ka na mo, nga kami imong pasayloon. Salamat sa higayon nga kami makahimon usab sa pagsimba diha kanimo o sa pagpamalandong sa amo mga uban sa mga kaigsunan nga kami mamati o magpamalandong sa mga pulong karon nga amo pagatunan. Among giampo usab ang tanan dunay mga bahin ni ini nga pagsimba. Ang kalampusan o ang kahimayaan o ang panalangin nga imong giandam ninintak naa, imo kaming bahinan. Amo kinigyan po sa ngalan ni Jesus Manluas. Amen. Sa daghang
mga kapaglaom o mga kaigsunan, aniya kita sa ato ang intercessory prayer. Katong dunay mga lulan, mga problema nga gidala, ini matak na atong hiusahan kini sa pag-ampo. O Diyos, nga labing gamhanan, inimatak naa, kami nagadangop nga na sa imong tiilan. Kami nagaampo o Diyos sa mga kaigsunan nga dunay nagbalatian, anakaroon sa balay-tambalanan, ugat sa tagsatag sa kapanimalay, din sila o Diyos, nagapangayo, o kami usap nagapangayo sa ilahang kaayuhan. Labi na silang panlawas. Kami usab nagahangi o Diyos nga na kanimo nagampo sa mga dunay gibati emotional, dunay gibati physical, labi na usab o Diyos sa espirituhanon niya panginahanglan. Kami nagampo nga ikaw magapadala sa mga balang espiritu nga na kanila, maga-comfort, maga-ayo. Kami usab o Diyos nagahangi nga na kanimo sa mga kaigsunan nga dunay problema silang panginabuian. Sa negosyo, man o Diyos, usap sa ilang ang pagtrabaho. Huwag sila mga uma, ikaw mga panalangin niini, huwag dili mo kami pagkawangan sa mong matag-adlaw ng panginhanglan. Kami usap o Diyos, naghahangyo nga na kanimo sa among tagsa-tagsa, ka mga pamilya nga representaran, ang kalinaw, huwag ang gugma, og ang panaghiusa o Diyos mabatnans kanunay. Huwag kaniyang tanan among gisalig, pinaagi lamang sa ngalan ni Jesucristo nga among maluluwas. Amen. Mga kaigsunan, atong padayonon ang pagsimba sa Ginoo, pinaagi sa iyang mga balaan nga mga bahin og sa ato usab mga pakigsaad nga to sa Ginoo. O natong basahon ang Levitico 27:30. Ingon dinhi ang tanan nga mga ikapulo dinhi sa yuta iya ni Jehova. Ang ato lamang mga kaigsunan kung ato ning sumpayan ngadto sa 2 Corinto 9:7 ang ato pagkamatinumanon o pagka mapadayunon sa paghatag, ang Diyos naglantaw gayod sa mga mahigugmaon nga maga hatag niini. Storehouse and prove me now, save the
mga kaigsunan o mga kapaglaom, atong iampo ang ato mga bahin nga giuli nga to sa Ginoo. Dalaygon og silimbaho namo nga Dios, ninintak na kami gayod nag-ilas tibuok namo ang kinabuhi nga ang imong pagkagamhanan o pagkakatag-iya sa tanan amo kini dako nga gihimaya o gihatag namo ang dakong pasidungog o pagpasalamat diya kanimo nga kining tanan nga mga aniya karon giuli sa mga kapaglaom sa mga kaigsuunan nga imong mga bahin makatabang kini sa mga buluhaton pagpalapad o pagtapos sa mga buluhaton nga balaan labi na sa mensahe nga amo kanunay gisuportahan o kami nagampo lamang nga ang amo usab mga paningkamot sa bisan unsa namo nga mga kaakuhan sa pag-angkon o mga panalangin gikan kanimo gikan sa panguma, panghayupan, mga negosyo o uban pang mga bahin o mga paningkamot nga dili supak sa imong kabubuton ang mga panalangin imong sayon nga ihatag ngadto sa imong katawhan aron usab sayon namo suportahan ang imong mga buluhaton. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat usab sa imong pagkamatinubagon sa amo ang mga pag-ampo kay kining tanan among gihandom lamang nga madawat og isalig sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Akong hangiyoon ang katilingban sa pag-abli sa balaang kasulatan alang sa teksto nga ato karong pamalandungan ini nga takna dapit sa kabuntag kauduhon. Makita na sa Mateo Kapitulo 28, Versikulo 20. Sumala pa dire, nga nagatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug tanawa ako, magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Hangiun ang katilingban sa ato nga pag-ampo niini nga taknas ko tuhon nga ang uban kun pwede makaluhod mahimo nga mangluhod o ang uban nga magtindog pwede ra pod mag-ampo ta. Amahan namo nga naa ka sa trono sa mga langit niini nga taknaa dapit sa kautuhon amo ikaw gipasalamatan sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat sa pagpresirbar sa kinabuhi sa matag-usa namo og ning taknaa amo usab kang ipasalamatan sa pag-usa kanamo niini nga taknaa niini nga matahom nga adlaw ing papahulay og nagaampo mis pinasahi nga ikaw maga panalangin sa amo karon nga magsusulti ang among pinalanggang executive secretary sa Northern Davao Mission. Niini nga taknaa kami naghangyo nimo nga ikaw maga kunsad sa balaang espiritu kanamo uban kaniya nga mga pulong karong nga amo nga madungog magahatag og dugang inspirasyon sa kinabuhi namo og labaw sa tanan makahatag og lig-on nga pagtuo gikan karon hangtod sa dakong adlaw sa imong pagbalik. Salamat o Dios sa imong paglungog og pagpasaylo sa imong masala. Amo ning laumang madawat ang imong pag-ampo sa ngalan ug gahom gining Jesus nga among manluluwas. Amen. Your foolishness.
ihatag ni Jesus karon. Kay kita giluwas niya, gikan sa kamatayon, ug siya ang angay nga pasalamatan. Uging pito ng pag-alagat kaniya, kayang dalan sa kaluwasan, masigpit nga agianan, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Ayaw kawilihi ang kahilaya, kiniwala kayo'y kapuslanan. Ang anaas sa kalibutan, mga hanaw lamang, o kinidini ang aing paning kamutan. Biyai ang tanan sa kalibutan, uging pito ng pag-alagat kaniya, kayang dalan sa kaluwasan, masigpit nga agianan, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Asama ni ini imong piliun, kaluwasan ba o sa kamatayon? Kung kaluwasan piliun, paingon sa gingharian. Kung ang kamatayon, padulong sa kalaglagan. Biyai ang tanan sa kalibutan, uging pito ng pag-alagat kaniya, kayang dalan sa kaluwasan, masipit nga agianan, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Biyai ang tanan sa kalibutan, uging pito ng pag-alagat kaniya, kayang dalan sa kaluwasan, masipit nga agian, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Dalan sa kaluwasan, masigpit nga agianan, sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Sa tumoy niini may kinabuhing dayo. Mayong gabi, alang kanatong tanan, mga kapaglaom, kumusta ka mo nining takna sa kagabiyon? Di abot na sa kita sa atong panagtuon, diha sa pulong sa Ginoo, ato sab ka mo nga gipabtan sa minito nga pagtimbaya, nga wala gay puas, nga nagasubaybay, gikan sa pagsugod, ug hangtod karon. O ato sa mga gipasalamatan, ang tanan nato nga mga kapaglaom nga nagpaluyo sa atong programa, The Last Day Events, o kanunay nga nag-subaybay alang sa pagkutlo sa mga bililhong mga pulong aron sa pag-andam ka na to ng katapusang mga adlaw. Tinuod, ado na gayoy katapusan ang tanang mga butang. Bisan gani ang pagpuyo na to nining kalibutan na, ado na kini katapusan. O
At usab nga gipasalamatan ang usa ka minsay sa awit nga gipaabot kanato nga nakapatando gayud sa tong mga hunahuna o kasing-kasing nga nagandam sa alang sa ato nga suhito nga pag tun-an nini nga gabi nga giuluhan new life in Christ. Walay usa kanato nga ania nining kalibutan na nga wa gyud maghandom alang sa usa ka maayo og bag-o nga kinabuhi. Kitang tanan buhat gyud nga muangkon sa usa ka bag-o nga kinabuhi. Tungod kinagalantaw kita sa atong kinabuhi nga dunay daghan kaayong mga dag-unon. Adunay daghan kaayong kaluyahon. Adunay daghan kaayo nga mga dapat usbonon nga aton na matikdan sa atong pagkinabuhi. Abi ninyo mga kapaglaom, ang pinakadako nga gubat diin pagahimuon ana agyud sa atong kaugalingon. Ang atong kaaway mautong kaugalingon. Adunay atong namatikdan sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw nga dili mga maayo. Ilabi na sa atong pamatasan. Pamatasan nga na atong naangkon o kinimilambo tungod sa nagkadaiyan natong mga background sa kinabuhi. Nagkadaiyang mga gigikanan nga panimalay. Na ay mga panimalay nga ilhang nadak-an nga ilabihan pod kaanindot ang maong puluyanan. Ang uban pod nagtubo o nagdako sa puluyanan nga ang mga ginikanan magsigira pod og away, magsigira pod og bugno o may hinungdan ang kinabuhi dili sab maayo tungod kay maumay influensya. O kana na matikdan nato sa atong palibot sa pagkakaron. Busa, hitang tanan nagahandom alang sa usa ka bag-o nga kinabuhi. Ang kinabuhi mamahimo lamang kining mabag-o pinaagi dili sa atong kaugalingon nga tinubdan nga mga gahom. Kundi gahom nga nagagikan sa itaas, gahom nga gikan sa Ginoo nga maoy makapausab kanato ngadto sa usa ka bag-o nga kinabuhi. Kinabuhi diha sa Ginoo. Ang balaang kasulatan ilabi na ang katapusang libro sa Biblia, nagahatag kanato nini nga kamatuoran. Ang pinadiagnosi bersikulo 17 og ang dragon na suko ngadto sa babaye og miadto siya aron sa pagpakigubat sa uban pa niyang mga kaliwatan. Kaliwatan niya nga nagbantay sa kasuguan sa Dios o naghupot sa pagpanghimatod ni Jesucristo. Walay laing kaaway ang katauhan sa Dios nini nga kalibutan gawas lamang gayod kaniya nga mao ang dragon. Ang dragon nga gitambog sa yuta nga mao ang yawa nga si Satanas. O nasayod siya nga bubo na lamang ang iyang panahon. Busa maning kamot gyud siya alang sa paglaglag sa katawhan sa Dios pinaagi sa paggamit niya sa nakadaiya niyang kapasidad. Anon nga walay tao nga makaimos pagdawat kang Kristo ingon nga personal nga manluwas bisan gani diha sa imong kinabuhi karon nasayod kita nga ikaw nakigbisog sa pagdaog niini tungod kay ang kaaway usab nangitag mga pamaagi nga ikaw mababagan sa pagdawat kang Kristo ingon nga personal nga manluwas kay nasayod siya nga kun ikaw mo dawat kang Kristo mamahimo nga imong kinabuhi mabag-o na aduna na dako kay kausaban ang imong kinabuhi makita nas mga tao nga usa na ka tao sa Ginoo o sa nakakristohanon. Apan di siya musugot niya na muna nga magbantay ka kapag laom tungod kay ang kaaway mangita gyud pamaagi aron nga ikaw dili makadawat kang Kristo. Babagan gyud kaniya. Kung ikaw bana, babagan ka sa imong asawa. Kung ikaw asawa, babagan ka sa imong bana. Kung ikaw ginikanan, babagan ka sa imong mga anak. Kung ikaw anak, babagan ka sa imong ginikanan. Apan ang Roma 6:16, si bisan kinsa nga kini iyang ginasugot og siya nahimo nga ulipon niini mao kana ang iyang agalon, mao kana ang iyang Ginoo. Busa ang atong Ginoo mao gyud ang Ginoo, dili si bisan kinsa nga butang nini nga kalibutan nga maoy makapababag tali sa usa ka bag-o nimong kinabuhi nga imong ginalantaw taliwala sa kasuko sa kaaway nga mao si Satanas. Yes, we have to take a stand and declare another allegiance. Gikinanglan kita mubarog og mo deklarar gayod sa atong pagkamaunungon ngadto sa Ginoo
karon ang pangutana nagingon, how do we take a stand? Unsa man nako karon sa paghimo og baruganan? Ingon ang pinadiag 1 bersikulo 5. To him who loved us and washed us from our sins in his own blood. To ngadto kaniya nga higugma kanato naghuga sa atong mga sala, pinaagi sa iyang kaugalingon nga dugo, and has made us kings and priests to his God and Father. To him be glory and dominion forever and ever. Amen. Nga magahimo kanatong mga hari og saserdote ngadto sa Dios nga amahan, og ihatag og ngadto kaniya ang dungog og himaya og ang dominyo sa walay katapusan. Alang sa tong kasayuran, ang pag-angkon sa usa ka bag-o nga kinabuhi gisimbolohan kini pinaagi sa bautismo. Ang bautismo or baptism is a symbol of a commitment, loyalty, and allegiance to Jesus Christ. Ang Mateo 28:19, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Ang bautismo, alang sa atong kasayuran, gisgutan kini, kautsinta kapag balik-balik, diha sa bag-ong tugon. Ang Episo 4:5, one Lord, one faith, one baptism. Kini nagpasantop sa klase sa bautismo, nga naan nini nga kalibutan. Adunay tulo. Pagpisik-pisik, bu-bu, sprinkling, pouring, and immersion. Ang giingon niya nga usa ka bautismo, mao ang immersion nga gisgutan sa balaang kasulatan. Atong susihon karon kon sa unsa nga paagi si Ginoong Hesus gikabautismuhan. How Jesus was baptized. Ang Marcos 1:9. And it came to pass in those days that Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized by John in the Jordan. John 3:23. Now John also was baptizing in Enon, Jerusalem, because there was much water there. And they came and were baptized. Matthew 3:30. He went up out of the water. And at that moment, heaven was open. And he saw the Spirit of God descending like a dove and lightning on him. And a voice from heaven said, this is my Son whom I love. With him I am well pleased. Si Jesucristo, bisan tuod nga siya walay sala, ewa gyud siya magpakasala, gisunod-sunod ganit sa mga tao, aron ila gyud nga makita nga kinagpakasala ba? Apan nga sayop sila? Apan, si Kristo miadto gyud dito sa Jordan River. Samtang siya nahibalo nga si Juan Bautista ato adito na bautismo. O gani, miingon gyud siya bautismo hiko. Kaya usa kini kapagpakita sa pagkamatarong. Busa gibautismuhan siya ni Juan. O sa diya nga siya human gikabautismuhan, pinaagi sa sapa sa Jordan, sa daghang mga tubig, sa diya nga siya mibangon gikan sa maong tubig. Matod pa ang kahayag miabot ngadto kaniya. Og ang salampati nga gisimbolohan sa Espiritu mitugpa ngadto kaniya. Og adunay tingog nga na sa langit nga nagingon, kini mao ang akong pinalangga nga anak nga ako may kalipay. Ang langit magmaya, ang langit magmalipayon alang sa usa ka tawo nga magpabautismo. Kay ang bautismo usa kini kapagpakita sa pagkamatarong, kun buot ka mosulod sa pagkamatarong alang sa pag-experyensya sa usa ka bag-ong kinabuhi uban sa imong Ginoo, ayaw na paglangan, himoa ang pagpabautismo. Si Jesucristo gani sa iyang kaadlawan nagpabautismo, pinaagi sa daghang mga tubig. Kay ingon siya, ang bautismo usa kini kapagpakita sa pagkamatarong. Mao kining higayuna nga buot ni Ginoong Hesus nga ikaw sa maka-experyensya sa iyang talagsaon pong kasinatian nga mao ang bautismo. Apan ayaw kalimot
nga ang kaaway maghimo sa mga pamaagi tungod kay aduna siya kaligot-got ngadto sa katawhan sa Dios, dili siya malipay kanimo nga magdesisyon nga mudawat sa sa santos nga bautismo tungod kay di siya makaako nga ikaw mualagad kang Ginoong Hesus o gi siya buot nga ikaw maiya ni Ginoong Hesus pinaagi sa imong pagdawat kaniya, pinaagi sa pagtuo diya sa santos nga bautismo. Mangita gyud siya pamaagi nga ikaw mababagan. Dili makaduol kang Kristo, di makadawat kang Kristo. Og mao kana ang iyang kausa nining kalibutan na ang pagbabag kanimo ayaw kalimot kapag laom. Ang pagbabag kanimo. Panampangutan na, magpababag ka ba? Aron nga dili ka makadawat kang Kristo Isos, ingon nga personal nimo nga panluluwas. Dili baga buhimo og mga desisyon sa imong kinabuhi nga moduol kang Kristo. Ang buhat, Jesus 38, so God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Ang bautismo, unsa may kahulugan niini? Ang Greek word sa baptism, gitawag ka nagbaptiso. Nga nagkahulugan, to dip or to immerse, to plunge underwater. Mao ang pagtusnob sa usa ka tumutuo kang Kristo ngadto sa daghang tubig. Dili pinaagi o pisik-pisik, dili pinaagi o bo-bo, kundi maugyod ang pagtusnob ngadto sa daghang tubig. Sa kakaraanan ng mga kasimbahanan, napamatud-an ang metodo nga ilang gigamit sa bautismo. Ang metodo nga gigamit sa bautismo, maugayod ang pagtusnob ngadto sa daghang mga tubig. Kaya gani niya itong first century, dito sa church in Philippi, imong makita ang maong baptismal nga ilang nga gihimo. Nga gitawag na itong baptistry. Nga gibutangan sa daghang mga tubig. O ang tao sa nang mudawat kang Kristo, ingon nga person nga manluwas, itusnob nga ito sa daghang tubig. Bisan gani ang baptistry dito sa Rome. Pinaagi gyud pagbutang og daghang mga tubig. Bisan ang bautismo sa usa ka Russian king nga mao si Vladimir the Great, pinaagi gyud sa pagtusnob kaniya ngadto sa daghang mga tubig. Apan niadtong 1311 human sa kamatayon ni Kristo, diha pa gikatudlo o gikapatuman ngadto sa mga kasimbahanan ang pagpisik-pisik o ang pagbubo, and were officially accepted as equally valid as immersion in the rite of baptism. That is during the Council of Ravenna in 1311. But then the Bible is telling us that the baptism that we must experience is the baptism of Jesus Christ, pinaagi sa daghang tubig, pagtusnob ngadto gyud sa tubig. What is the meaning of Bible baptism? Ingon ang Romans 6:4. Therefore we were buried with him through baptism into death. Kita gikalubong sa bautismo sama sa kamatayon. That just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Maingon nga si Kristo gikabangon gikan sa mga patay alang sa himaya sa Amahan. Busa kita usab manag blakaw diya sa kabag-o sa kinabuhi. Dili ka kapaglaom maka-experyensya sa usa ka kabag-ohan sa kinabuhi kung dili ikaw mo experyensya sa imong kahimtang karon sa paglubong ng mong bautismo diha sa matubigon ng lubnganan. Og mabinangon nga bag-o na diha sa tong Ginoo nga mao si Jesucristo, tutuki og tanawa ang imong kinabuhi, wa baka mahimong bulingon sa dagta sa pagpakasala nini nga kalibutan. Ang dili lamang musubmiti sa iyang kaugalingon sa santos nga bautismo kadto ra gyung mga tao nga wala makahimog mga pagpakasala. Apan hinumdumi bisan si Kristo wa gani makahimo sa pagpakasala, apan miadto gyud siya sa sapa sa Jordan og nagpabautismo kang Juan kay matud pa niya, usa kini kapag kamatarong. Kung ikaw karon buot nga mosunod sa tong Ginoo nga mao si Jesucristo nga mingsulod ngadto sa pagkamatarong, pinagi sa bautismo, unsa pa may imong langhanan, unsa pa may imong dugayan, ayaw o kumpiyansa basi og sakmiton ka sa kaaway nga dinahinod kadawat kang Kristo ingon nga personal nga manluwas pinagi sa bautismo.
Kaya ang bautismo is dying to all sinful way of life. Ang kamatayon sa makasasalang paagis kinabuhi. That is baptism. Baptism is burying our sins in the watery grave. Ang paglubong sa atong mga sala diha sa mabugnaong lubnganan, maoka na ang bautismo. Ang bautismo is rising up again out of the water to walk a new life. Ang pagbangon, ang pagkauas kanato makausapa gikan sa tubig aron sa paglakaw so sa kabag-ong kinabuhi. Doon na ba kay handom diha sa imong kinabuhi karon nga buot kang mamatay sa daan imong kinabuhi? Doon na ba kay dako kayong kahingawa karon nga imong naeksperyensihan og imong gibati nga buot ikaw nga mubiya og makigbulag na sa imong mga sala og managlakaw diha so sa kabag-ong kinabuhi? Kun imo manang napamalandungan karon, pangita na og pastor or makigistorya ka og mga kaigsuonan nga nasa atong palibot og imong pahibaloon og ingnon nga ikaw buot na nga mudawat kang Kristo ingon nga preso nga manluwas kay dili ikaw gusto nga malangan. Baptism doesn't mean you're perfect, it means you committed. Ang bautismo dili kini sabton nga aron ka mahimong hingpit, apan ang bautismo nagkahulugan nga ikaw naghimo og pakigsaad ngadto sa Ginoo alang sa usa ka bag-ong kinabuhi. Baptism can give us a new sense of direction, a new freedom, and a new spiritual power. Ang bautismo maghatag kanato og bag-ong dagan sa kinabuhi, kagawasan gikan sa atong mga pagpakasala og usa ka bag-ong espirituhanon nga gahom. Nga wa nato kini maeksperyensyahi sa mga miaging mga kapanahonan, sa mga miaging mga katuigan, sa pagpuyo nato nini nga kalibutan, apan karon lamang kana nimo masinatian. Ang buhat 2:38. Then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Si Pedro miingon ngadto kanila, pag hinulsol kamo matag usa kaninyo o pawotismo kamo sa ngalan ni Ginoong Hesus alang sa kapasayluhan sa inyong mga sala. Ang kapasayluhan sa atong mga sala pinaagi sa atong mga paghinulsol o pagpabautismo. And you shall receive the gift of the Holy Spirit. Anong kamo managpakadawat? Niyan ang gahom sa Espiritu. Walay bautismo, walay kapasayluhan sa mga sala. Walay bautismo, walay pagdawat sa balang Espiritu. Apan pinagi sa pagbautismo, kita mahuasan gikan sa atong mga sala. Pinagi sa bautismo, kita managpakadawat sa gahom sa Espiritu. Marcos 1:10. And immediately coming up from the water, he saw the heavens parting and the Spirit descending upon him like a dove. Og diha-diha, samtang siya mikawas gikan sa tubig, nakita nga ang langit naabli og ang Espiritu mikunsad ngadto kaniya. Mao gihapon nga proseso kun ikaw kapaglaom magdesisyon pagdawat kang Kristo ingon nga personal nimo nga manluluwas karon, ang langit maabli og ang Espiritu mukunsad nganha kanimo og kini magagahom sa imong kinabuhi aron nga ikaw sa imong pag-alagad ngadto kang Ginoong Hesus mamahimong magbadaogon sa pagpakigbatok sa mga pagsulay, maglig-on kanimo og ikaw magmadaogon og sa pagtabang sa imong pagkamaluyahon nga kini mamahimo nang magmakusganon aron kamulahutay hangtod ngadto sa adlaw sa pabalik sa atong Ginoo nga mao si Ginoong Hesus. What happens when we are baptized? Ang una, sumala sa buhat 2:38, every sin is forgiven. Unsay mahitabo kanato sa diha nga kita magbabautismo, ang atong mga sala pagapasayloon. Ang Marcos 1:10, buhat 2:38-39, unsay mahitabo sa diha nga kita magbabautismo, ang Espiritu ihatag nganha kanato. Og mahimo na kita sa diha nga magbabautismo ta nga membro sa panimalay sa Dios. We are adopted into God's family. Buhat 2:41, then those who gladly received His word were baptized that day. About 3,000 souls were added to them. Og
malipayon sila nga nanagpakadawat sa pulong sa Dios og ikabautismuhan. Og niyatong adlawa, tulok, kalibo, kahamiling, kalagidugang ngadto kanila. Tungod ka sila nalipay nga midawat sa pulong sa Ginoo. Og may hinungdan sila nagbautismo, may kalipay ba ikaw nga midawat sa pulong sa Ginoo? Gikan sa pagsugod, nining ato nga pagtuon sa last day events hangtod karon, nining nga gabii, nalipay ka ba nga nagpakadawat ka sa pulong sa Ginoo? Kung nalipay ka, ayaw na paglangan. Ang Dios nag-imbita kanimo. Nga gikinahanglan ikaw, magatugyan pinaagi sa santos nga bautismo. Aron nga maangimong kinabuhi, mahimo ng gawas nun, gikan sa pagkaulipon diha sa mga sala. O gado na bag-o nga direksyon ng imong kinabuhi. O ikaw magmalipayon, kauban na si imong Ginoo. Buhat 2:42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and prayers, and the Lord added to the church daily those who were being saved. Pagkanindot, pamalandungan, pagkadaghan sa mga tao, kaniadto, nga wag yun maglangan, midawat kang Kristo, ingon nga preso nga manaluwas, o gidawgang sila ngadto sa ilang kadaghanon nga ginaluwas. Buhat ba ikaw nga madugang ngadto sa katawhan nga ginaluwas sa Ginoo pinagi sa santos nga bautismo? Kung ikaw andam na, makahangyo ikaw o mga ministro nga muanha kanimo o maghimo sa imong santos nga bautismo. Kung ikaw po, adunay mga paghangyo, imo lang ipabot sa atong Hope Channel. Pinaagi lamang sa pag-chat o sa pagpahibalo kung kinsa nga pastor ang buot nimo nga muanha kanimo aron sa pagpabautismo. Kung muhangyo ka nga ako ang imong pabautismo hon, basta kay mapahibalo lang ta. Pwede kayo na ito buhaton. Ikaw ang magbuot o kunsang adlawa. Ikaw ang magbuot o kunsang orasa. Ang importante, imong madawat si Kristo, ingon nga personal nimo nga manuluwas, pinagi sa bautismo, kay maukini ang paagi nga ikaw. Nagtugyan sa imong kinabuhi, ngadto kaniya, o buot ikaw nga makabaton so, sa kabagong kinabuhi. Unsa man karon ang mga lakang, what steps should a person take before being baptized? Unsa may pagabuhaton nga mga lakang sa usa ka tawo sa di pa siya pagabautismuhan. Ang una, steps to baptism. Ang una, maghinulsol. A genuine sorrow for sin. Ang tinud-anay nga pagbasol niya ng pagpakasala. Ang ikaduha, mao ang pagtuo, believe. An acceptance of Jesus as both Savior and Lord. Ang pagdawat kang Ginoong Hesus ingon nga manuluwas o Ginoo sa imong kinabuhi. Ang ikatulo nga lakang alang sa bautismo is learn instruction in the essentials of biblical faith og mao kini ang atong ginahimo gikan sa pagsugod hangtod karon, and we are learning every night sa mga pagtulunan sa ato nga Ginoo the essentials of biblical faith. Og nadawat na nato ang tanan. Should a person ever be rebaptized? Ang tawag ang kinahanglan ba og pagpabautismo pag-usab unsay giingon sa bilang kasulatan? An individual may desire to be rebaptized if one, the ones were baptized and departed from Christ but now long to return. Kung kaniadto ikaw na bautismuhan na, apan ikaw nawala kay ikaw mitalikod, gikan sa pag-alagad kang Kristo, kay ni bakasyon ikaw sa imong pagpangalagad, og buot ikaw nga mobalik, busa nagakinhanglan ikaw bautismuhan sa pag-usab. Ikaduha, they are committed Christians who have discovered the truth of God's word and desire to be part of His commandment-keeping people. Kung ikaw usa kadibuto nga Kristohanon, apan nadiskubrihan mo ang kamatuoran diha sa pulong sa Ginoo, og buot nimo nga ikaw mahimong kabahin sa katawhan nga nagabantay sa kasuguan sa Dios, then you may request for a baptism. Sa conversation ni Kristo og ni Nicodemus, ato diha makaplagan kon unsa kabililhon, unsa gyud ka importante ang bautismo. Sa Juan 3:5, I tell you the truth, no one can enter the kingdom of God unless he is born of water and spirit. So ginlan ko ikaw sa kamatuoran, ingon ni Kristo ngadto kang Nicodemus,
Ingon siya, walay mausa nga makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon siya magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig o sa espiritu. Hinumdumi di makasulod sa gingharian sa mga langit kon dili hikabautismuhan. Ingon siya di makasulod sa gingharian sa mga langit ang tao dili ang tao nga dili magpakatao pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang Marcos 16:16 ingon, whoever believes and is baptized will be saved. Siya nga nagatuo o magapabautismo, siya maluwas. Magunsa man ang imong pagtuo karon og di ka magpabautismo. Magunsa man po na imong bautismo, gwapo kay pagtuo. Busa ang duha man nagkuyog. Ang mutuo o ang magpabautismo, kini maluwas. Unsa pa may imong gipaabot kapag laom, nintak na sa kagabion. Nga nasayran naman na to ang kamatuoran. Nasayran na to ang mga pulong sa tong Ginoo nga mao si Hesus Kristo. Iya kini nga gipahayag alang kanato. Hinumdumi nga si Kristo nagapaabot kanimo. Nga imong ablihan ang imong kasing-kasing og siya sa matag karon og niya nagapanuktok. Gikan sa to pagsugod hangtod karon wala siya pulis sa pagpanuktok diha sa pultahan sa imong kasing-kasing kay buot gyud siya nga mosulod kanimo pinagi sa espiritu kay makiguban siya kay di siya makatugot nga ikaw mawala gikan kaniya. Gipangga kaniya, gimahal kaniya apan ang pangutana karon nga gabii, gimahal mo ba usab siya? Sama sa ihang pagmahal nga na kanimo. Kung imong gibati man ang gugma sa atong Ginoo nga mao si Hesus Kristo, ablihi ang pultahan sa imong kasing-kasing og siya pasudla og ing na siya Ginoo. Gipasulod ko ikaw, dawaton ko ikaw nga personal nga manuluwas, gani andam na ako sa santos nga bautismo nga kini pagahimuon. Kung imo man na karon nga gibati nini nga gabi, ako magingon mismo, ayaw na paglangan, dawata si Ginoong Hesus. Ingon nga personal nimo nga manuluwas. Bisan pa man sa mga hagit, sa mga pagbabag sa imong kinabuhi. Nasayod kita nga kung walagad ka kang Ginoong Hesus, ang numero unong mubabag mao ang yawa nga mao si Satanas. O siya mo gamit og mga instrumento sama sa imong mga higala, sama sa imong pinakasuod nga higala, sama sa imong ginikanan, sama sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, sa imong mga parinte. Apan dili sila nimo makaluwas. Hinumdumi ka na, dili sila makaluwas kanimo. Ang makaluwas kanimo, ang imong Ginoo nga mao si Ginoong Hesus nga karon naghunghong kanimo nagaingon, dawata ako ingon nga personal nga manuluwas. Ablihin ang imong kasing-kasing kay musulod ako o makiguban kanimo. Andam na ba ka kapag laom? Nadungog ba nimo ang iyang mahunghong diha sa imong mga dalunggan? Nabati ba nimo karon ang pagpanuktok diha sa imong kasing-kasing? Kung imo karon nadungog ang iyahang mga tingog nga na sa imong dalunggan nga nagaingon, pasudla na ako. Pari ako sa imong kinabuhi. Aron ang imong kinabuhi, mamahimo nga bag-o. Ingna siya Ginoo, andam na ko. Giablihan ko na akong kasing-kasing. Gipaminaw ko na ang imong pagtawag. Mualagad na ko kanimo Ginoo. Magpasakop na ako sa imuhang katawhan. O dili na ko igbali, bisan pang magbabagan ko, kay naksayod ko nga ang kadaugan. Anaa sa akong Ginoo, nga mao si Ginoong Hesus, nga mao ikaw. Ang ako nga kaluwasan, naa kanimo ang usa ka maayong ugma alang sa akong kinabuhi, nga bag-o, naalamang kanimo. Ako mismo nining gabi magaingon gyud. Kung nasa man ka nahiluna karon, pwede gyud ka mutindog diha sa imong nahimutangan. Og muhangad ngadto sa langit uban ang mga pag-ampo Ginhuin taon kaluwi ako. Daghan ako ng mga kapakyasan sa kinabuhi. Naghimo akong mga pagpakasala. Apan ako kini nga bulagan. Mao na kini ang katapusan. Alang sa akong mga lakang alang sa bag-o nga kinabuhi. Dalaygo ng Ginoo nga imo nang himo. Dalaygo ng Ginoo tungod kay ikaw nagdesisyon karon nga gabi. Dalaygo ng Ginoo tungod kay ikaw gitawag niya. Og sa iyang pagtawag kanimo wa ka maglangan. Busa maghimo kita nining pinasahi nga pag-ampo. Aron mapanalanginan ka kauban sa imong mga mahal sa kinabuhi, magalagad sa tong Ginoo gikan karon hangtod sa adlaw siyang pagpadayag kay nasayod ta ang Ginoo. Nagandam
kanato sa usaka maanindot og talagsaon nga dapit nga maghari ang tiunay nga kalipay ug ang gugma kanunay mapatigbabaw sa tanan nagyong panahon sa intiro na to nga kinabuhi. Magampo ta. Langit nun nga mahan, diya karon ang imong mga katawhan na nagduol diya kanimo, dinala ang mga lulan sa mga pagpakasala. Sa among kaugalingon nga mga pamaagi, wala kami mahimo. Apan, luyo nining tanan sa wala namo pagkahimo alang sa kabag-uhan ang naghimo nini among Ginoo nga mao si Ginoong Hesus. Pinaagi sa santos nga bautismo nga gani siya mismo nagpakita siyang kinabuhi ingon nga usa ka ehemplo. Miadto sa sapa sa Jordan diin si Juan Bautista na bautismo. Og siya nagpabautismo og matod pa niya usa kini kapagpakita sa pagkamatarong. Ang bautismo mao ang pagpakamatarong. Diya sa among Ginoo nga mao si Jesucristo, diya kinimo mga kapaglaom nga naandam na bidawat kanimo ingon nga personal nga manuluwas. Inaot pa nga sa ilah karong mga desisyon imo sila Ginoo nga tipigan nga dili kini masakmit sa kaaway bisan pa man sa mga pressure sa pagbabag ngadto kanila pagdawat kanimo ingon nga preso nga manuluwas sa pantuguti nga ang balang espiritu magatabang kanila diha sa paglig-on aron sila mulahutay ug amo silang ikita usa sa mga adlaw sa ding ikaw mo padayag diha sa kahanginan kapanganawran. Salamat o Diyos nga nga among mga pag-ampo karon imong gidungog sa ngalan ni Kristo nga among preso nga manuluwas. Amen. Sa daghang katuigan kanunay kumadunggan ang adlaw sa iyang pagbalik. Si Jesus mo balik yun.
Mag-ampo ta. Dalay go nagsulmayo Diyos nga nakasikasan sa mga langit. Aniya kami nagadol sa matubangan, nagpasalamat og dako Lord nga imo kaming gipanalanginan nga natapos namo ang pagsimba. Imo kaming gi-bless ang matag usa kanamo og daghang kaayong salamat Lord sa mga pulo nga among napatalinghugan hinaut kadto mahimo nga gabayan namo samtang kami nagaalagad kanimo og nakapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Bulag-bulaga kami ni matak na kauban sa imong mga panalangin. Pasaylo kami sa tanan tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.